Hello, mga higala, kumusta mo? Ako okay ra. Karon, in this video, I will teach you the vocabulary of the WH question. After this video, I have another specific lesson about each WH question. Now, let's start. What? Unsa. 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 Who? Kinsa. Kinsa. Whose or whom? Kang kinsa. Kang kinsa. When? Kanus-a. Kanus-a. Where? Asa or diin. Asa or diin. Why? Ngano. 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 Which? Hain. Hain. How? Gi-unsa. Gi-unsa. Past tense. Future tense. Un-sa-on. Unsaon. Next one, how much? Pila. Pila. How many? Pila ka buok. Pila ka buok. Okay, that's the end of our vocabulary video lesson. Check out the next video, that is how to use "what" in a sentence. If you have any question, use the chat box for faster communication. Kita-kita ta didto. Daghang salamat og amping kanunay. Bye!